Pinangita mga igala gumikan sa kasong grave coercion. Nakitaan ra gyud taon og gidako. Naitabonid sa dakbayan sa Naga. Detalye sa report sa nato gini pinagi sa pagpamati ni Katrupag June 14. Live report. Yes, Katrupang Sirino o sa kas-29 anyos lalaki ang nasikop sa kapulisan sa dakbayan sa Naga tungod kay doon ni kasong grave coercion. Ang nasikop dito sa may Barangay South Poblasyon. Ang Naga mga alas 8:35 di sa buntag kining suspek. Giila nga si Sorvica Pegkeri Ronquillo, residente ni sa Purok Lower, Barangay Tinaan, Naga. Matod pa sa kapulisan nga hinoon siya mismo ang miduol ngadto sa istasyonan o may paybaw nga aduna ni siya warrant of arrest sinungdan nga giserbisyuan lang sa kapulisan nining iyang warrant kalabot na nining iyang kasong grave coercion. Nasa Iran nga kining iyang kaso aduna ni kalabutan sa ligasyon nga hitabo niadto nga buwan sa Oktubre 15, 2025 diin giingog gipuggan sa akusado binagi sa hulga nang hulga ni siya intimidasyon ngadto sa complainant sa pagtangtang kuno matud pa sa mga tarpaulin frame nga nahimutang sa road right of way nga gipanig-iya niining complainant ang hulga ni gini dinakpan tungod dinhi gipasikahan sa kasong grave coercion po sa Article 286 sa revised penal code. Inoon na dunay gitagda nga piyansa nga 36,000 pesos alang sa temporaryong kawasan niining dinakpan. Matod pa sa kapulisan nga padayon ang ilang kampanya batog sa mga wanted person isip kabahin sa pagpalig-on og kalinaw kaluwasan o justisya sa komunidad. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog santon vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Yung katropa, June 14, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.